So, salamat kay Ma'am B na lipay na silang duha, oh. Saksakan na din. Wow! Wow! Halos KitKat kayo. Wow! O, sige na, mag-ready na sa mga plato. Mamugas pa ko, guys. Hello guys. Guys, garden guys kay hang kamutihan dari guys na anak. Wala. Kay labong ni uwan gabi eh. Duha man gud guys kay nang kuan nagpuli na pud sila og bigsit. Hinlo sila dito kay niabot man ang gi-order nga kuan butang nga nagplato. Turok nagkahungkuan guys, oh, sitaw. Wala ko yung mga sitaw na rin tanong guys, oh. Sitaw. Ano yung butang ligid kay para di kuan sa manok. Iabot na dahil ilang i-order na saan eh? Salamat kay Ma'am B. Asa din lagi? Ni usahay lagi nga dugay ka ayon. Bula pa rin po nga. So, New Year na iabot. New Year. New Year. Hinog na itong saging dito, oh. Nabukat din eh. Inaogi basig mabuak na. Baigda. Ang sa tong usa. Ay asimbol pa na nimo. Ito naman sa finished product. Dapat nag-apilit nta kag TikTok na para maka kuan pud ano. Ako TikTok. TikTok. Kana mo tinda ba? Magtinda ta sa TikTok. Abi mo papilit. Papilit. Ana say taklob? Black Wow. Black Mabuak. Mura sa kuan ra sa kanang acrylic. Ah, wag ko tumi mo hinimo sa shop. Kari sa unaha. Ano daw diyan tanan? Check tanan ba nga? Okay ang parcel. Ay, di, bunti nga buri dahil lang kanina yung. Isa o pa ganun. Kaya yung kaso na ay ano? Damage. Bidyuhan. Ako di ibalik. So karon dahil lang New Year dito sa Amerika. Happy New Year dyan sa Amerika. Saan na siya pag-assemble? Plastic na na. Ah, na mga screw. Ay, sus kayo, apil-apil. Yato to yung pilit-pilit niya, nak.
pabuto-buto niya. Dito. Dali, dali na. Na, sige, buto-buto. Pinyuyin na. Happy New Year. Mahawali pa sa disa niya. Happy New Year. Palapin to. Pilapilon mo ka. Ayaw, gisi. Ano na, oh. Kibaw na sa mapiti-piti. Hindi siya, hindi pitik-pitik, ma. Lingkod, lingkod! Lingkod dito. Lingkod dito. Lingkod. Na, lingkod. Buya, oy. Pagtarong, papiti-piti ana kayo. Piti-piti Hadlok na na, bakal oh. piti-piti gabi eh. Pitik-pitik mo na, oh. La. Oh. Bisyara. Ano yung ganahan? Ay, dili, gisi. On, kaya di na nang pitik. Limus nanti. Wala rin damage? Kana may sudal agasan sa tubig. Ay, laway. Ay. Nili hawide kay rumasin bulay. Magtangtanga sa mga plastic. Na rumalingaw sa tanti dito. La, sige. So, ano siya, guys? Saan siya, guys? Di po ka ninyo sa papa? Call? Ay, sipi. So, atangin lang po ninyo ni guys ug sa ima buhatan. Salamat tay kadto ni Mambi. Na Mambi ning abot na kanang simbol pa ni Nicole. Salamat ug Happy New Year. Dante ug piti-piti sa ano bubble wrap. Bubble wrap. Ana Mambi ag kuan ag napanay murag tungtungan na sa babaw. So, mapay paghuman nila og kabit. So, kumbati ni silang duha, guys. Ay, ala, nice. Busy mo ko sa garden. Wow. Nice. Di na dyan magkalat na ang dapita. Di, gano'n kayo sabit dira. Baka isabit dire. Kutsilyo mo ko dire. Naman ka magtulog tubig naman kay Ay, saluhan mo. Di ka sa babaw ko. Hello, sa gano'n ako sa pagkakot eh. Naigo ba? Baso ni sa lalong dahil. Ha? Baso. Dire sa taas ba? Api nga juga. Ano mo na? ay inuog sana. Pwede lagay na sila i-change te. Madiri ang baso, diri ang plato. Di na pwedeng abjasan. Kaya mas dako ang sa lalong. So salamat kay Ma'am Bina. Pwede naman sa adjacent ubos-ubos. Hindi na siya ibahin. Baso mo dun sa babaw. Hindi lang sa lalong dahil. Bi, sukod ko ng plato. Ang plato. Ah, wow. Plato ang sa lalong. Salamat kay Ma'am B. Di rin ako ni si kabit diri babaw. Kabit, labaw. Parang gusto ko na rin. Ma'am B, ang kaning order ni Nicole, diri pud gitungtong ning kuan blender og mixer. Ilawom ag ubin. So nice. Salamat kay Ma'am B, nice kay siya oh. Lipay na silang duha oh. Ang saksakan na rin. Hindi, wow mo no. Wow! Dire ang. Wow! Alas KitKat kayo, wow! O, sige na, mag-ready na sa mga plato. Mamugas pa ko, guys. A few moments later. Oh, oh, naibisita oh. Oh, hi mo na, hi. Oh, hi mo na dali. Hi.
Ay, gilain man kay wa pa mo gudi ma kuani mahibuti niya. Iya mang puro laki man tayo na sila ilamang kastahan magasta-kasta man sila bisag puro laki. Ay. Hindi ka pwede mo gawas. Ito, babae. Puro laki sila. Sila tatlo? Kinahanglan ibutan jud na siya. Saan galing yan? Lord. Amen. Amen. Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Kasi birthday Dante. Happy New Year. Kaon na daw. Oh, giyan to niya. Anang pansit day? Wala ba na mabutangig? Wala ba matilawi? Hoy! Diya guys, dahil na po na ni hapon guys kay gabiin naman so ni hapon sa jo kay si Ma'am Amy o si Joshua mo uli silang mabilin dali na sila mga tuog ni pagkumangko ni Papa Eddie yang ate. So aguban guys to asa dagat nag anjong amo sudan is buwad parisan og utan. Si Ma'am Amy. Oh, hinog naman na. Nga na kay lami dili man na sa tundan god. Dili sa tundan, tilaway. Murag senyorita kung na siya. Dili sa tundan. Kaya si Joshua. Si Joshua ba? Mimi, wait lang, bebe. Hala, kaloy. Tamis ni Day. Dili na sa tundan. Pwede kay kanang sa New Year ba na po ang saging? Dili po na sa tundan. Dili sa tundan. Di ba lain tong lasa sa tundan? Hindi ka ba? Gana? Nagkaon na ganyan sa ganiha. Kakuha. Artia. Kuha siya, kuha eh. Di mo ngayon na siya. Pakuha. Kasi babaw. Oh, wow, sige. Hala ra day ang iyang kuan ay angkay hala. Wow. Wow. Banana? Wow. Open. Gusto tingin gikaon. Orange. Wow. Nice ba siya? Kuan aesthetic. Aesthetic. Ganiha. Hindi. Mawala. Clap. Oh, wala na yung apil. Oh, sige. Iwawa daw, apil. Ulit. Balik. Balik. Oh, dali na, lagi na. Auto man daw, bibi. Lagi na. Okay, 1, 2. One more. Asa si Lulu kay naputol. Ay, isa pa. Wala pa ma. Amping sa imong biyahe. Amping. Day. Sa amping mo day ha. Lamat kayo. Bye. Call, arisa ni call. Amping. Bye-bye. Sama hindi. Lablab sa ko. Lablab sa anong mang mimi? Bawdi mo dong. No. Sige na, amping mo. Amping. Salamat kay Ma'am Beso. Katong mga kanahanan nag-order rin ko sa TikTok. So, nga na isarado na mo guys. Hindi na siya makasila mga ipis ana. Salamat kay sa kuan kay Jajibingi kumplituhan sa gamit guys. Naman ni siya pinangga kay Nicole na ijahang min kay pinalitan dyan ni siya og vitamins. Diyan kani po sa TikTok po guys. Ligon sa kay metal ba? Kani po metal po siya. Kani mura siya ganang si tawag kani naman ni sa garbawaan sa una. Diyan pwede ka mag-edit kani. Og sudan si Nicole kay di naman nag-init. Kay kuan ka nang nalagi bisita mi. Ya, tora man sila speakers na tugay, sila matug dari.
Na nice na siya kay kuan. Na si babaw. Ang mga baso na nga di maarang dagto. Na kay kuan na si babaw guys ay kuan. Di man maarang ang mga baso na diya. Pwede mga mangkok. Diya sa daan nga butang ng plato dato mutag mga kutsara. Mga plato na. Saya mo mga grocery diha man isud. So salamat kay Ma'am Bi sa tanan. Happy New Year. Kadong salamat sa ilang pasalubong. Kay pasalubongan pa jud mi. Og donut diya bawasan na ni Crystal usa na. Donut ug kaning biskwit. Para Whopper siguro ni. Assorted biscuit this is ug kuan gardenia. Salamat kadto ni Ma'am Amy ug ni Joshua. So January 7 pa siya ma-expire. Ja, gihibos na dali kay kuan na malhin to speakers sila guys kay kuan. Kung man nila panihapon yang si Amy ning uli na. O si Joshua, si Ate Alma ug mga anak ni Ate Alma na kuan si Amy ra o si Joshua may ni uli. So mato nang hipos na ni Kuldari. Salamat kaadto ninyong tanan guys og Happy New Year kay late man sa Amerika mag Happy New Year guys. Ya late pug ko og upload. Ya amping og ampo tanan guys kanang maging maadyo atong year 2026. Kan salamat sa mga blessing na mga na dawat sa year 2025. Kaya mo lagi na guys garden ko dadto. Nakatanom na ko og daghan kadtong alugbati kay puhon mo uli si Ma'am Bi nanay mautan nang nag-ugi jud og pangananom og utanon. Ito sa ni sa replace.